Near, far, wherever you are, I believe that my heart does go on. Once more, you open the doors. Near, far, wherever you are, I believe that my heart does go on. Once more, you open the doors. Lingkod sa tapre ni. Unsa na puning dikstira ni? Lahi na puning kuyog nga babae. Sapayan ra bagikitsuraan. Oh no. Tinuok ko. Preni. Preni ba? Nakay ka date rong Valentine's Day? Hapit na ra ba? Lah, ano manguta naman siya nga kinsay kong kadit mo, siya man unta. Well, babae man ko. So, di lang sa ako mag-expect pero pakipot ra sa ako. Ambot kay mura maboy nangagda na ako eh. Masin wala. Posible po kay wala oy. Agi tigay ka, lamion kayo. Naagit na. Di sa tagkaingon kay wa may niagda. Grabe hapon nimo uy nga. Magkiligon ba mura mag to damax kay kiligon ni siya. Sorry Nya. God. Sorry. Magdate na ta. Sure ba? Kasi kagilap yung itlog. Bitaw pa sure ba? Sure lagi. Hala Prene. Sorry kayo, na-excited ra kay ko. Pero marag sure naman gini kay to the max naman kay ang force. Hala sorry to kayo. Prene. Sorry kay Prene. Okay ra oy kay ana ba sila nga the more you hurt, the more you love ko no. Galas ay nalaman gini bayana ni. Ora ni utan nga nalata ba. Unsa naman ni sila uy. Mao din perting tugnawa ning binuok ko. Kanang Prene. Kahapon naman gyud manguli na ta. Nakabalo ba ka nga nako ihatag nimo? Sama na. Excited na ba ka? Yes. Para tuhon ra ni pero di ka ni sa kong kasing-kasing. Sa dugay na kay nato nga panahon nga nagkauban tang duha. Nakaila na kanako, nakaila na pud nimo. Mong tagaan ti kani isip nga usa ka timaan sa atong pagkahay ni galaay nga dugay na kayo. Nga bisan og nagkalisod ko, naragyapon ka sa ako ang kinabuhi. Morning. Salamat o ako ning ihatag nimo timaan sa akong dakong gugma. Anong gahilak man ka? Wala ka nalipay sa ako ang ihatag nimo nga tag 299 ra. Ka-expect man ko nga uyab ta. Anay uy dili uyab. Amiga ra kung lantaw nimo. Kay ganahan makikuni mo gud kay pwede kang mababae, pwede po kang mulalaki. 2 in 1 ba? Sorry na. Sorry na ba? Pus lang ko'y kamahal! Oh no! Pati lang ko'y tubig! Asa naman tubig? Sakit kayo! Near, far, wherever you are.